Sa atong unang pagbasa, sulti ni San Pablo ang usa ka kamatuoran na magiya nato pag determine, pagtino nga matapos na ang kalibutan, nga mubalik na ang Ginoo sa iyang gitawag og second coming. Matud pa ni San Pablo diri, ayaw mo palingla ha, nga kanang istorya nga hapit na moabot ang Ginoo, kay ang maong adlaw, matud pa niya, dili pa mutungha o dili moabot kung dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios. Ano bang ang pag-alsa batok sa Dios? Ang katawhan mo sukol na sa Ginoo o dili pa mutungha ang taong yawanon. Gikapitalize man ni siya sa pagsuhat, the evil one, si Satanas. Una, sa inyong paminaw karon, nialsa na ba ang kalibutan batok sa Dios? Ayaw inang nagsugod, nialsa na ba? Tapos ng kalibutan. Unsa may katapusang pag-alsa, matud pa sad ni Hesus sa iyang panudlo siya mga apostoles katong nagkuyog pa sila, ingon siya, ang timailhan nga moabot na ang anak sa tao sama kini sa panahon ni Noah, panahon ni Lot, katong Sodom and Gomorrah. Unsa may panahon ato nga ang mga tao, matud pa ni Hesus, nagsigi nalag concentrate sa pagkaon, panginabuhi, tukod og balay, minyo ay kanang ang mas importante nila ang mga kalibutanon nga mga butang, nya dili na ang pagsunod, pagpaminaw o pagsunod sa Ginoo. Mauna nga ang nahitabo sa panahon ni Noe, siya na lang ug ang iyang pamilya maoy maminaw sa Ginoo. Ang tanang mga tao di naganahan. Ang ilan ang gusto mo'y matuman. Mausad tong panahon ni Lot dito Sodom and Gomorrah. Si Lot na lang, iyang pamilya mao na lang maminaw sa Ginoo. The rest di na. Karon kamo unsa inyong mas importante? Manghatag sa inyong kwarta o magtigom? Sige, i-check inyong kuan. In relation sa kwarta, unsa man tigom o hatag. Og hatag gani, sa ato pa, suod kas Ginoo. Kaya ang Ginoo, ingon man, ihatag ang tanan. Wa mo siya tiguma ang tanan. Unsa may mas dali ninyong buhaton, ngadtos mga makasasala, masuko o mupasaylo? Istorya. Iguli ro ninyo na nangawat sa inyong balay, saman, mapasaylo mo o masuko? Istoryahe. Iguli ni mo asawa ka, sakpad gini mo imong bana nga mo gipagki sa iyang kabit, nga inyo rasang maid. Unsa man ka, mapasaylo o masuko? So good na. Na siya, mga timailhan na siya sa atong pag-alsa. Kana bang mahimotang tigpakaaron ingnon? Mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, alaot gyud mong mga parisiyo, mga leaders, mga tigtudlo sa balaod, mga tigpakaaron ingnon kamo. Tingali, mao sa nagisulti ni Kristo karon nato, ato mga leaders sa executive department sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan, kaming mga pari, obispo, ngadto Santo Papa, o kaning mga leaders sa mga religious organizations, mandated organizations, mga commissions sa simbahan nga ang naong ni argid simbahan kunuhay. Di ka mo tigpakaron ingnon, dili ka ta tigpakaron ingnon.
Naperti na tong luhod-luhod din unya dito, sige ding libak, siging libak. Mao mas ato mga Parisiyos una, matud pang Hesus, kamo kusog kay mo tuman anang balaod nga hala, hatag yung 10% sa inyong tanang income. Pero giilugan ninyo sa pagkaon ang mga kabus, ang mga byuda, ang mga ilo. Siya ka na untang hustisya sa tigibutang ng Hesus. Kanang pagtulunan sa balaod, pananglit sa hustisya, og sa kaluoy, og sa kamatinud-anon, maon tanay inyong buhaton. Unya, i-apil sa ninyo ang kanang paghatag og buhis, tithing sa simbahan, tinarong paghatag. Dili kay mura kunuhay kag mupatuman sa balaod kay ikaw mo ay leader, pero gasigi sa di kag supak sa balaod. Example lang, kining impeachment. Hangtod karon 17 days na kuno. Nya 25 million ang gasto ana kada adlaw. Hangtod karon wa lang gyapoy klaro nga napakita nga ebidensya nga sad-an gyud ang Vice Presidente nga nangurakot gyud siya nga naghimo gyud siya kanang gitawag nato og grave threat nga matawag nato betrayal of public trust kay nag-hire na gyud siya nga naay mopatay sa pangulo, siyang asawa og sa katong former speaker. Wa mapamatud ang iyang pagpangurakot kunuhay diha sa iyang confidential fund. Wa gyud mapamatud Unsa man na? Basin og inhustisya, way kaluoy, og walay kamatinud-anon. Basig di ginatinuod. Pero ang tinuod, nawagtangan tag trillions sa atong panudlanan. Gikan sa flood control, hangtod sa DepEd, nga ang ato mga classrooms, way ventilation, daghan kay way ventilation nga maayo, gubaon pagyud, tuo pagyud, ang uban wa nagi classroom. Unya, sa dihang dunay mga estudyante nga namusil, ang atong sana Yusik na sa Malacañang kanang tigsulti tigpamaba si sana Claire, Auntie Claire. Ang gibasol ang mga maestra pa. Ang mga maestra nga daan ang nag-antos sa ilang classroom, abot kay na din hinatong pangayo in town para i-repair kanang ilang unsay tawag anang ilang programa igsugod sa eskwelahan, mga brigada. Oh, sila pa'y magsigig solicit anang ilang mga facilities sama anang TV, ana pailis in town sa ilang mga salog nga buslot-buslot na ang mga binil hastang panagsar kay na tiles nya ang kanang mga lingkuran ng gubaon nga blackboard nga gubaon ang mga maestra pa mo'y mo solicit nya naapay klase nga purting daghan ng estudyante 50 ngadto 60 kabuk maghuot anang gamay kay classroom purting inita unya mao pay pasanginlan ang mga maestra nga nagturo kuno minsan nagturo sa mga estudyante sa pagkawalang mudo sa ato pa na din Cebuano pagkaway batasan. Grabiha. Kuwang gani sa sweldo ang maestra. Namatay na lang ang usa ka maestra nga hapit mo 40 ka tuig nga nagsigtudlo, utang lang gyapon mo inaputos sa iyang kinabuhi. Wa gani kapalit og house and lot. Nya, mao pay basolon nya kadaghan sa mga nangahimong engineer, nangahimong sila apil na si Yusik Claire. Niagi na siya sa pag-atiman sa maestra, hasta kunong iyang mama maestra na. Mao pa may pasanginlan pagkadako sa gitawag natong factors nga mo'y hinungdan nganong nahitabo tong pagpamusil.
Nalipay ko kay naidaghang mga vloggers diha, nasa mga maestra, may kay nila pagka-explain. Convinced ba ako na sa akong paminaw nila ba, ang una yung gibasol o questionon ang mga ginikanan. Bisan sa atong simbahan, gitudlo gina, the first catechist are the parents. The first catechist. Nya, og ingnon sad ngadto sa ila sad sa education, ang unang guro or the first teacher are the parents. Adto sa ka-psychology, ningon sang psychology, og unsay na experience sa bata gikan sa tiyan hangtod mga 7 years old, mao na nay iya unyang mahimong batasan. Nya kinsa may gaatiman sa bata gikas tiyan hangtod mga 7 years old? Parents. Pamalandong mo mga parents. Muna sa atong simbahan, gidili ang premarital sex o kanang pagpuyo-puyo nga maghimog bata way kasal. Nga naman, timaan ka na sa pagka-irresponsable. Tigpa ka aron ingnon. Gasigig ingon-ingon, I love you, I love you. Nya, tinukhangay dayon. Nya, di day ka maong mo atiman sa mga anak. Irresponsable di ay. Wasan nay kalainan sa ato mga politicians nga nagsigig ingon, unit team, kailangan tayo magkaisa, unit team. Mao to iyang pangandoy og panghambog niadtong panahos eleksyon. Wa dangati usa ka tuig ang iyang unit team nabungkag na. Ang iyang 20 ang kilo nga bugas hangtod karon wa lang gyapon mahitabo. Ang iyang 5,500 ka mga flood control, sige lang yapong baha. Pero siging gawas kwarta, perting dagko ang kwarta. Natakdan sang iyang mga sekretary. Kaning sekretaris DPWH, kadungog ko atong sang adlaw, atong niaging mga simana, ingon siya nga, ang ato ko nung idsa, iya dyo ko nung gipa-espalto o kanang perting liguna ng espalto, para mura ko nung kana bang sa airport ba? Aron di ko na magkalubak-lubak ni baha o mayo karos Manila. Uy, nagatangtang mga spalto, nangahilis man dayo. Mura-mura pa siya to, kanang mura-mura ka. Ang sanang sa Tagalog kanang mura, malikas pa. Sige pagpamalikas. Pagtig pa karon ingnon. Nga nang ilang impeachment. Ay, sos. Nangita matod pa diri ni Kristo. Salaon ninyo ang lagong sa inyong ilimnon, apan gilamoy ninyo ang kamilyo. Unsa man na nga pasumbingay ni Kristo. Nga kunuhay mangita mo aning gamay kaayong depikto, confidential fund sa Vice Presidente nga 125 million. Mao gini original nilang gi-accuse. Puno-punuan naman lang na nila. Haron kunuhay inyog yung husayon kaning kinsaning mga piatos, kinsaning mga uban pa diyang mga ngan. Pero wa na imbestigahi ang trillions nga nawa sa flood control, sa PhilHealth, sa DepEd ug uban pang mga departamentos gobyerno. Mao toy kamilyo. Kaning 125,000 lagong rana, lamya na lana, gamay na. Katong kamilyo. Lingya imong tupad. Yung na, hain imong lamyon, lagong o kamilyo. Yung na. Huot na si imong tunlan eh. Munang, matod pas Tagalog, hindi natin masikmura ang kanilang mga ginagawa. Hindi natin masikmura. Kay kitang mga taong bayan, kakita man ta, unsay gamay, unsay dako. Di mo ka mo determine unsay gamay, unsay dako. Hoy. Pananglitan ron. Naa didtoy kandilaan nga ni Silaob. Kandilaan ba? Kana bang dagkutanan? Ang iyang butangan ana ni Silaob, ang kayo. Nya paglingi ni mos kumbinto ni Silaob sad, hay may imong tabangon. Ang kumbinto nga nasunog o katong kandilaan nga ni Silaob. Og tarong ka nga tao, unaha tong kumbinto. Kay dako tong sunuga.
Nya nga nung ariman ka mag-concentrate sa confidential fund nga 125 million nga pag gani klaro, di mo manong gibiyaan tong flood control. Gibiyaan man to nimo mga gold nga gipamaligya nga porting dagko bilyon-bilyon to. Kadtong mga nangawa sa PhilHealth, kadtong nangawa diha sa atong mga bangko, gikan sa Land Bank, ngadto sa PDIC, ngadto sa uban pang SSS, nangawa man to mga kwarta dagko man to kayong gihisgutan. Nganong wa man na pangitaa? Kadtong Maharlika Fund, bilyon-bilyon man to, nganong wa man na imbestigahe? Mao na hapit na tingali mo alsa ang tibuok kalibutan batok sa Ginoo. Nya in Relations Pilipinas, basig hapit na ta mo alsa. Nya sa may buhaton aron ipakita nato nga di pa ta angayan tapuson. Kamu ba kay bao din mo sa solusyon? In relation din sa ato simbahan, sugod magyud kuno ta sa atong tugkaran, atong puy-an ang hustisya, ang kaluoy ug ang kamatinud-anon. Unsa may hustisya din sa atong simbahan? Nang atong simbahan na ay panginahanglan niya way kwarta. Kitang mga pobre nga sakop sa simbahan, atong ihatag ang atong ginagmay o dinagkong tampo, pinaagi aning slots o kaning raffle tickets. O, di ba? Lingay mong tupad. Ina gusto na ka matapos ang kalibutan? O gusto ka matapos ang kalibutan? Ayaw palit og slot, nagyod. Nya tamaya ba? Sige, paligyag slot. Siya, no, sigligya. Raffle ticket. Sige, tamaya, nagmaayo. Nya tiguma gid imong kwarta aron mapariha kadtong taga Sodom and Gomorrah, mapariha kadtong panahon ni Noe, mapariha kas mga Pariseo og mga kuan na ang kwarta gyud importante nila, na ang Ginoo ilang gipalit og kwarta. Si Judas sad importante kay niyang kwarta, mao tong nahimo siyang taksil or mabudhion sa Ginoo. Mao man ang mga tigpakaron ingnon. Ang gisulti nila karon dili mao ang ilang buhaton. Kaning atong gobyerno, so ingon walang impeachment, no? Kaduha na no nag-impeachment. Hindi tayo sumang-ayon sa mga dayuhan na korte. Karon ta gisigi gamit ang ICC nga warrant. Di ba? Mga igsoon, unsaon paglikay sa pagka tigpakaron ingnon, mao ang pag-angkon sa atong mga sala. Muna dinhi sa simbahan, ang mag-una gid natong ingon, Ginoo kaluy kami. Ang kono nato nga kita makaluluoy. Lingay mong tupad. Ning naayaw na pamasangil. Naayaw na pagsigpamasangil. Maliwat ka anang Yusek Castro. Nahapit na lang tanan nga mahitabo nga bati sa atong nasod, sigig pasangil. Nya ang kasagaran, paborito kayang pasanginlan, Duterte's group, Duterte, na ay shooting, Duterte lang yapon, na ay flooding, Duterte, na ay dagko kay mga nga kwarta, Duterte. Pulos lang Duterte, pasanginlan. Kung ilig kita mamasangil ba? Di ba ka na mga banang, mga buangon? Ipasangil sa asawa. Nganong nangabit bang ka? Saon sa nang asawa na ko, way ligo. Ligo-ligo. Sabi kinahan na. Yaw-yawan pakistanan. Baho pakibakbak. Adto siya atong humot. Mamasangil ba? Bisa lang asawa. Nganong sige masag kag-yaw-yaw. Ang asag di ka mag-yaw palahubog kayo ng animal dako. Perti patapulana. Nya mo pa yung sus. Di kasaligan. Sayo ko pili anong buwag-buang ipasangil gyapon. Nganong sige magkagpamalikas, nganong kusmon magkikagnaw, ang angkan ako mga anak perti badungo nagahi kay mga pasangil gyapon. Buangon gyud ka. Ang kuna. Nganong nag-away mamos imong silingan, ang sagdi ka mag-away pa din nga gikural mga amo agianan. Anya, o kuralon din yung agianan, makig-away gid ay ka. Pwede ra man gid ang mubalhin kag puyo.
Di ba? Ihatag lang ng imong yuta. Ngano makig-away man gyud ka? Padir, magsige gimig-away sa akong bana. Nganong mag-away man mo? Nga amsad padir nga, supakon man gid niya ang ako mga plano. Adi ayaw supak, aron di mo mag-away. Simple ra na. Papa bitas una, Papa Sibirog, latuson tong mama, kay iapil na mo. Si Papa di ba sukol? Di masambaliban, magpalatos raman. Nya, sige ang pagdamag-damag ni mama, yung mama, sige, sukmaga ko, buang ka, sukmaga. Nganlan, pagbuang ang wa mo sukol. Dako magkaglawas, sukmaga ko. Papa, may nga rin, ay sos, kaisog yun ni mo. Tukod-tukuran lagi yung papas mama. Damag-damag, ay sos, kaisog ni mo. Kadungog pa ko usahay sa mga amigong papa, may patilaw, nag usa ka kumo ng asawa ni mo, hilom ko na. Ana, ang tubag na sang papa, maura sa iyang tubag nga rin mo, wa man na ako pangasawa para sukmagon. Sana all. Di ba? Muna, ako sa dingon sila, sige kag himo anang project, gakapoy-kapoy lang ka ana, nya humas imong project, dili ka makahigda, ay kung binto nimong gihimo dito ay, wa sa kakahigda. Gadap kag utang hantod karon ako, wa man sa ko magbuhat ana para akong higdaan. Basin bag matakdan kong papa. Sabi niya, karon diha, kompostila, sige na sa ka-project, sige project. O niya, kapoy kay mong lawas, wa na kay time para nimo. Nako, wa man sa ko kapuya ani mga project ka, nalingaw man ko, kay nahigugma man ko sa taga-kompostila. Ing na dayon, hinaot unta, dili katig pakaaron ingnon. Mao na kamo, kita ayaw pagpakaron ingnon nga wa kay kwarta, naa man jud kay 100 diha, naa man jud kay 200, ipalit na, ayaw pag ingon wa basig nagpakaron ingnon lang ka na tapuson jud kas Ginoo ba, kay gusto sa Ginoo matinud-anon ta, moingon kitang wa moingon kitang naa nabe katapusang pangutana, naagin mo'y 100 wa, naamoy 200 wa,